Laita bes panahon ron eh. Lahi ra gyud sa una. Sa una, bisan asa ra may maabot. Karon, kontrolado na imong tikang-tikang paita. Guol kay kung itabo ron eh. Lab, nganong guol mo kay ka, lab? Guol ra ko, lab, kay sa una og karon perti na yung layo ah. Sa una magpaggusto tag lakaw. Mapaggusto tag asa ta maabot karon. Sa mulakat ka tungunahan, kontrolado na. Yani ka na lugar ha, di ka guol. Ako mo gani mo gaguol mo gani ko gani galibog ko ngano maning Amerikano man tong anak nang utang utang ko nimo ba? Ngano na nani man tong itsura sa anak na to? Dili, mao ni puti ni siya. Dili ba nalibog ko kay taas sa ilong gamay ako wala parang ilong murag flat nga kuan yang buhok niya murag noodles kay kuluton ako ah. Dili man ni kulot akong buhok, nganong inani atong anak? Wala pa kay lain dira, wala pa kay Wa ko'y laing gitago ni wala ko'y nagkiringking oy. Tanawa ra gud iyang panit o pareha mamig panit. Nga matingala man kani iyang buhok nga gipangalangan ko na siya og kuan kanang pancit kanton niya sakto mo tapos vitamin sa gitis may manig may tisi mo na no ya mata no sakto sa vitamina alkaline vitamin C. Wala kay kanang sig na kay mga uyab-uyab ba mga Amerikano kuan ra. Wala ko ga uyab-uyab oy, ikaw ra Ako ko. Galibog biya jud ko nganong atong anak nganong putio na siya Amerikano og naong niya. Libog ko. Ano man maglalis mong duha ay? Sakitan ba ko ana? Tawgon ko ninyo dili anak. Wala ko'y problema kung mga bati mo gawong. Dapat yung ko ana. Siyan pa, napadgan kayo ni ilong akong amahan. Dawa dyan ako na ko na. Sa Bisaya kayo ni naong akong inahan. Dapat dyan ako na ko na. Kaya nang mo paglalis. Kadungog ka? Ha? Kadungog ka sa sulod mo anak? Dili nimo maglalis na ay kabalaka na kay kung naay mga tanan nimo ayaw la jud i-deny na kay maulaw ko ana na kay sus libog biya jud ko eh. O gani na nagulat. Kulot og buhok ko tanawang nawang ani oh dang ilong oy maka alis nga gamay nga kuan. Sa bagay, magpasalamat ka nga atong bata hitsuraan bisan ikaw dili ka gwapuhon. Namo ka na libdan gani. Sig naa kay kuan ha, basig naa kay kuan na laki ha. Wala lagi ko lang laki kay lagi. Ikaw blan-blan kag buhok mura bag naay laki. Blan naong nimo Wala dili kita oh Amerikana kag buhok oh. Ay labi ko kinana, wala lagi ko lain lagi. Sige libog ko nimo og nganong inani atong itsura sa tong anak, nganong inani siya. Ay, gani. Anong kulot kay ang buhok niya, mura ba si dudong kulot. Parehas naman lang mo sisilingan eh, mga chismosa kayo, mulakat po ko, inom po ko nga, anak ko na akong anak ko, anak foreigner. Nagpangalaan, gipangalaan ako na siya puti. Tarungan niya, maghimo kay kog bata sa sulod tarungan, di bilog pa dili inani niya. Puti ra kayo niya. Kulot kay buhok. Ano ako may mamahayon, igor man po ko sa paghayang, ikaw may naghimo anak. Sus. Ako may pahayang tanan. Ikaw nak okay ra ka nak imong daddy gwapo. Ah, okay ra ka di ay. Ikaw may mapasulti na imong amahan nimo, di mo na Ay nga gwapo. nimo tanan nimo nga papa ba ko nimo daddy ba ko nimo tanuor nimo. Oh, Dong, wala ka ginasunlog sa eskwelahan dong sa una dong? Gamay lang. Gisunlog ka gamay, unsa may lang sunlog nimo sa eskwelahan sa unas pantalan dong, unsang puno ka dong? Kanang kanong hilaw. Ginainang ka na Ano Amerikano ka, Amerikano hilaw? Dili man taon Amerikano imong amahan dong. Di ba dong kung nimo tanan nimo dong ang kanang mga kung amahan ba ko nimo dong ay oy dinay dong kay ano sobraan ko sa gwapo biya ko tinuoray dong kay timingan lang guro sobraan ko pangalan sige Sige, sige. sige mo ka Facebook kung tanaw mga foreigner. Wala taon ako mga gwapohon kay magbaliwat po sa mong naong po ang ilong mo paklang. So ano po? Ikaw ba tarungan gibilog sa sulod ay susuuna po kung naong. Ayaw sig tanaw ng mga pictures mga internet o kanang mga kuan mga Amerikano. Kay dili ba kani. susunod po kung naong mo susunod ba sunod po kung naong ha? Papuno ba ako sa larot? Ako ikaw may nagsakay na ako. Ang naong nga Ano niya. diyan tani mama. Vitamins kasi ang ditis may bagbay ako man noon. Sakto vitamins mong inanan ang naong. Ah, biyaan ta na imong inahan. Ah, paguyok ko diyan. Ngita ta Amerikano na tinuod dong.